Hi mga crack. Lain na kayong panahon karon ba? 30 years old pa gina-arthritis na. Ang uban gani 25 pa. Arthritis na. So na lang ko i-share sa inyo ang 5 basic steps kung unsaon para makalikay ta sa sakit ng arthritis. Number 5. Likay ta sa mga GMO o mga instant nga mga pagkaon. Number 4, para makaiwas sa sakit ng arthritis, inom tag daghan tubig. Minimum gina ang 12 glasses of water every day. Kaya wala gigulay ni kaingon, ang tubig yun ang pinaka number 1 nga antioxidant sa lawas. Yahoo! Number 3, kaon mo mga pagkaon nga daghan kayo ang potassium or high in potassium. For example, saging. Pinaka basic yun na siya dahil akin na makita sa palibot. Saging. Second to the last, pag inumgin mo og mga food supplement, dako kay na siya nga tabang. Di lang ko mangalan kung unsa nga mga food supplement, basta kay pangita mo food supplement nga moangay mo. Kato mga herbal ha, mao gid ako i-advise. Much better mga supplement, mga food supplement nga mga herbal. Og last but not the least, ang atong number 1 is exercise kita. Tanawon ninyo. Tanawon ninyo. Mao ni akong gitawag nga duha ka bodyguard sa akong life. Akong duha ka best friend. Ayaw mong sugot nga mulakaw mo bisag asa nga lugar nga wala mo'y kauban nga duha ka mga bodyguard. Kanaw? Si Muscle 1 o si Muscle 2. Wow naman! Wow! Wow! Exercise din mo every week. Bisan pag twice or thrice na lang every week, ang importante maka-exercise mo. Kaya para panington pud mo ba naunsa mo. Papildi lugar mo ng arthritis. Ay mugtuwa na. Ay gimugtuwa ng rakit ng arthritis. Kana sunda lang ng 5 na ko ka steps. Sigurado gyud nga di mo magmahay, malikayan gyud ninyo ang sakit ng arthritis. Oh no!